Isn't traveling exciting? Whether you're going to a place you're familiar with or somewhere entirely new, it's a nice change of pace from our usual routine. And what do you usually pack when going on a trip? We call the things that are top priority the essentials. We'll be talking about the most important trip of our lives today and what to pack for it. Join us here on Let's Pray Pilipinas, live in Cebu. Happy Sabbath, mga kapaglaom, and once again, welcome to Let's Pray Pilipinas. This is the place where you don't have to pray alone. Yes, and it is really a great privilege, mga kapaglaom, nga magkauban na sabta ni ining pag-inampuay, ni ining kabuntagon, and usagid ni kabutang atong pasalamatan, kapaglaom, lang ni kapaglaom pastor, nga magkauban ta pagpadangat sa atong mga handom din sa trono sa Dios. Yes, and so atong giabi-abi, kapaglaom, enjoy si kapaglaom, yes. Pastor. Francisco Dinhe, happy Sabbath. Fernando, Pastor Fernando, Narciso, yes, yes. Okay. And of course, ang ato ang mga tig-sunod na nagtanaw na to karun, mayong adlang ipapahulay sa inyuhang tanan. Mm-hmm. And mga kapaglaong, the blessing is ours today. Kaya of course, mag-daig kita o mag-simba na po kita din ha sa ato ang kananggamhanan nga Ginoo, pinaagi sa pag-ampo nga kuyog ninyong tanan. Yes. And so, of course, hindi pa ta mupadayon sa unaan, mm-hmm. of course, atong tagaan sa panahon si Pastor. Yeah. Okay. So, tinudyod na kapag laom labi na sa panahon karon, mm-hmm. ang ayod pasalamatan nga naatagri karon mag-ampo uban kaninyo. Mm-hmm. But before anything else, let us call upon the name of the Lord ug ato iduko atong mga ulo ug ipiyong atong mga mata mag-ampo kita. Amahan nga langit nun na nadiha sa kaitasan sa mga langit. Karong adlaw igpapahulay, dako ang amo kalipay o pagpasalamat diha kanimo. Amo giampo o Dios nga ang imo presensya na diri sa amo taliwala. Amen. Samtang kami magahimo o usa ka dako nga responsibilidad karong buntaga. Itugot o Dios nga ang mga pinili nga mga anghelis magabantay kanamo og kami makahatag og dako nga benepisyo sa amo mga viewers karong buntaga. Amen. Salamat o Dios nga ikaw magatubag kining amo pinasahing a pag-ampo og pasayloha kami sa amo mga sala nga nahimo kini tanan amo gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amo maluluwas. Amen. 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 And thank you, Pastor Narciso, for leading us in prayer. And mga kapaglaom, yes, we are really so happy no nga makahimo na sabta ni ini nga ministry ug among ginaabi-abi ang tanan nato nga viewers nga nagatan-aw ug nagasunod nato karon sa ato nga GSAT Channel 37. Happy Sabbath kaninyong tanan. And we also would like to greet sa ato ang mga FB viewers, no Facebook Live viewers nga nakikauban nato ni ini nga adlaw. We are really happy that we can be together, mga kapaglaom, no, despite sa ato ang mga giatubang nga mga kalamidad or sa mga pagsulay ni ining panahuna. And mga kapaglaom, we are also inviting you that you can now start sending in your prayer requests dinha sa mga numero nga inyo makit-an sa ato ang sa inyo nga screen. So we have there ang ato ang number para sa Smart. We have 0929-3441-777. Again, sa itong mga Smart subscribers, 0929-3441-777. And we have for the Globe, 0916-557-4777. Again, 0916-557-4777. Alright, and thank you Kapaglaom Joy. Kapaglaom Pastor, doon na pa ba tayong mga reminders para sa ato ang mga senders, mga viewers nato? Okay, we welcome our regular viewers as well as those who have tuned in for the first time. Kung naaman mo yung mga prayer request,
na dili gusto ipahibalo sa kadaghanan less just level 8 confidential ug ampuan kaninamo uban sa tuwang mga prayer partners diri sa studio. That's right, no? So kapag lang Joy, kapag lang pastor, doon na tayong mga prayer partners. So ayaw magkabalaka kung dili ninyo madungog dinhi sa atoang pagsibya ang inyohang mga pinadalang prayer requests or mga praise reports manggani. That means nga giampuan na siya sa atoang mga prayer partners. That's true. Okay. Samtang dili nato tanan ma-air ang mga prayers, gapadayan sa pag-ampo ang atoang mga prayer partners. Amen. And speaking of prayers, mga kapaglaom Joy, kapaglaom Pastor, I'm sure daghan kaayo sa mga prayer requests na ginapadala sa atoa, maybe hundreds or thousands sa kada adlaw or semana. And dunay mga kapaglaom nato nga nagpadala sa ilahang mga reports, yes, mga praise reports nga atoang naandan. Sa mga gipang-ampuan nato and siguro nakauban mo sa pag-ampu kanamo og part mo sa ka mga katong mga nagpray ni ini, and karon we would like to share with you some of the prayers nga atong gipang-ampuan diri sa ato ang programa nga natubag sa ato ang Ginoo, and these are just some of the few proofs, no, nga ang Ginoo nagapaminaw og nagatubag sa atong mga pag-ampu. So kapag laong Joy, akong pag sugdan, yes, gikan please kang kapaglaom ni Vel de Veras, kung hinumduman ninyo mga kapaglaom ni adtong January 15, nagpaampo ni siya kay para sa, or January 12 rather, nagpaampo siya para sa iyang sister-in-law nga si Sherry Vel de Veras. Now, undergo siya og cesarean section ana nga time, and tinuod man of course mga kapaglaom uban sa ato ang accumulated, no, nga pag-ampo. Gitubag ka na sa Ginoo and successful ang iyahang CS Amen operation. Amen. No? So we praise God for that. Isa po sa mga malipayon ang nagdayig sa Ginoo nga natubag ang iyang pag-ampo, si kapaglaom Kimberly Guerrero. Niadtong January 12 po, operation po gihapon kapaglaom Joy and yes, kapaglaom Pastor ang iyahang yes gipaampo ato para sa iyahang mama. And of course, pag 13, ni senda po siya laing message para pagpasalamat sa mga nitabang sa pag-ampo and sa mga nag-uban nila sa pag-ampo and labaw sa tanan sa Ginoo sa iyahang pag-allow nga kining operasyon maging successful. Yes. You know? So we truly believe nga ang Ginoo ang atuang great physician, and He allowed this, no, for the betterment of kapaglaom Kimberly. Amen. And so, doon na pa yung mga pipila po ka mga praise reports nga among ikapahat. Kapaglaom Joy, mahiuman mo i-share. Yes, we also have from kapaglaom Bibing Permitiva. Iyahaning gagipapray atong January 5, kapaglaom Roland, kapaglaom Pastor, para nga makapasar ang iyahang iyang anak na makapasar sa interview as a regular teacher, and we praise God kay January atong January 8 gitubag sa Ginoong ilang pag-ampo. Wow. And ang iyahang anak nakapasar gid sa final interview and is now a regular teacher, no, sa guna ka panalangin. And we have another one, and the last one we have sa atong list karon mga kapaglaom, we have from Imelda Ilipi from Chicago, USA. Iyahang gipapray is about sa safe childbirth usab sa iyahang nga anak, and I think this was given na pray nato ni siya last Saturday, and praise the Lord nga naa-achieve ang pagtubag sa pag-ampo, no, nga safe ang mao nga bata bisan og nagbuto na unta, no, ang bag niya sa water, but by God's grace God saved the mother and also the child. Amen. And they are safe, so we praise God for that. These are miracles mga yes kapaglaom nga gihatag sa Ginoo alang kanatong tanan, and we are so happy pastor kay this proves that God does not only listen but He hears our prayers and He answers our prayers. Amen. Praise God. We praise God for that. And daghan kayong salamat mga kapaglaom for sharing those prayers nga natubag. Mm-hmm. I'm sure there are so many other prayers nga natubag sa ato ang Ginoo nga wala lang ninyo na share. No? Yes. So ato gyapong gipasalamatan ang Ginoo ni Ana, and karong takna, tagaan na po nato panahon
ang mga pinadalang prayer requests kapag laong Joy, no? Would you like to start sharing? Sure. Reading this, by the way, mga kapag laong, no, this is another way of experiencing God's miracle. Amen. No, yes. Pagpadangat sa itong prayer because we are waiting for an answer and we know that every answer is God's miracle for us. Yes. So we have here from batch nato nga, first nato nga batch karon, we have a prayer request from kapag laong wala siya sender din but prayer ni siya for kapag laom Dorico Bidoya na nagsakit siya karon, so they need our prayers for this. And we have from sender 9492 para kay kapag laom Nanay Suping and kay CJ, kay nagka-positive sub sila, and we will be praying for them for a complete healing. And from sender 7258 we have for a prayer for Alexa Ruelan, daughter ni siya sa atong sender, kay na siya'y fever karon. And atong tanaon mag-ubay-ubay yun karon kapag laom ren, kapag laom pastor, murag galaganap yun ang fever. Yes. But we believe that God is still in control despite all the things nga nagakahitabo. We also have from sender 3462, iyang ipapray si Wilfred Layawasas or Lausas, maybe kung sakto ba akong pagbasa. And para sab sa guidance sa Ginoo alang sa iyang kinabuhi, sa pagkinabuhi dinha sa Ginoo. And also alang kay kapag laom aping kwento nga naasab siya i-undergo nga operasyon nga maayo lang usab unta ang iyang kahimtang. We also have from sender 9413 iyang nga prayer para sa iyang husband nga nag-undergo og dialysis karon. And the last one we have on this batch from sender 4728 iyang nga prayer para sa iyang mama nga dili na unta niya ma-feel ang tahi sa iyang atiyan tungod sa siguro sa iyang nga operasyon. Okay, so, and hinaot dali na sabni nga maayo and makarecover siya sa pang iyang mama. This is really a sincere prayer sa usa ka anak. Yes. So mga kapaglaom, we are inviting you to join us as we bring this prayer before the throne of God, before Jesus Christ, kauban ni kapaglaom renan. So mga kapaglaom, may I invite you to please join us in prayer. Let us pray. Our dear Heavenly Father, Lord, what a privilege it is that we can use the media once again to connect with one another and to fellowship with you this Sabbath morning, Ginoo, para mag-inampuay na pod. And we praise God for allowing these senders, dear Lord, to recognize that you are powerful. Amen. And that the only thing we can do at this point is to lift up these prayers to you, dear Lord. Amen. So, may you continue to touch the hearts of those people nga nanginahanglan Ginoo sa imuhang tabang. Lord, karong takna, I would like to specially pray for Dorico Bidoya. You know his condition, Ginoo, and naa siya sa iyang sakit karon. Akong giampo, Ginoo, nga ikaw magbisita niya. Ikapa siya Ginoo sa imuhang balaang kamot. Amen. Ayuha siya Ginoo nga para pag-ayo niya, mamahimo niya sa pagdayig ang imuhang pangalan. Amen. And of course, makapadayon po siya Ginoo sa pag-servisyo din ha kanimo. Pipila po sa amuang mga kapaglaong Ginoo dunay sakit sama ni Nanay Suping o ni CJ nga naigo in town Ginoo sa COVID. Ako po silang iampo nga ikaw magaligon sa ilaha physically Ginoo, mentally and spiritually. Tabangi sila Ginoo nga makahinumdom nga ikaw ang great physician og mamahimo nga makabot nila ang pag-ayo pinaagi sa imuhang gahom. Amen. Lord, duna pud tay usa ka anak nimo si Alexa Ruelan nga naghilanat pud. No, ako pong gihangyo Ginoo nga ikaw mag-ayo pud kaniya. Kung doon naman siya yung mga tambang yung ipang tumar karon, bindisyon ni pud kini, aron makatabang sa pag-ayo niya. Ako pong giuban sa pag-ampo Ginoo, ang pag-ampo sa usa ka asawa nga concerned sa iyang bana Ginoo, nasayod ka kung kinsa kini siya, nag-undergo siya og dialysis, and kami naghinaot nga ikaw mag-perform pud sa imuhang mga miracles para kaniya. Hinaot nga kini makatabang ang dialysis para sa pagpalagsik sa iyang lawas Ginoo aron dili ma-interrupt ng iyang pag-alagad dinha kanimo, mapadayon siya sa pagsimba dinha kanimo. Amen. Dear Lord, ako pong gi-appeal sa pag-ampo ang usa ka mama
nga nag-undergo or gikan nag-undergo og usa ka operasyon. Ang iyang tahi Ginoo sa iyang surgery murag nakasamok sa iyang pagpahuway or pagtulog. Ahong gihangyo Ginoo nga madali ang iyang pag-recover, nga ma-tolerate niya ang pain og ang iyang stitches Ginoo dili lang unta. Ingon ana gyud ka sakit kun do na mangani og tabangan nimo siya Ginoo nga magmalig-on para ma overcome ang kini nga pain. Ginoo, dunay mga pamilya nga concern sa ilang bana sama ni kapaglaom Wilfred. Nangayo kami giya Ginoo para ni kapaglaom Wilfred nga ang iyang mga decisions nga buhaton sa iyang kinabuhi o para sa iyang pamilya uyon sa imuhang kagustuhan Ginoo nga unta. Tandugon po nimo siya Ginoo, lamdagi siya, tagai siya og wisdom nga gikan dinha kanimo Ginoo kung unsay angay niya nga buhaton nga it would be according to your will Ginoo kung unsaon niya pag dala ang iyang pamilya. Uban pod ni kapaglaom Aping Ginoo, akong giampo nga sa iyahang operasyon kini pod maging successful. Ginoo, ubay-ubay kining mga kapaglaom namo nga dunay mga gibati physically, ang uba nila spiritually or mentally it would be Ginoo. All of these things wala gyud misarang mahimo Ginoo. Busa kining tanan among gilauman nga matubag. Pinaagi sa ngalan ni Jesus nga manuluwas. Amen. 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 Alright. So, pipila lamang ka to kapaglaom Joy, no? Kapaglaom Pastor sa mga ampuana na to. Busa mag-proceed ako mga kapaglaom sa ato ang next nga group or set of prayers. Dunay gipadala dinhi nga prayer request. And by the way, kapaglaom Joy, I will request you to lead this time. Kaninga batch. Atong iampo si kapaglaom Yvonne. Or rather, sorry, we will have Pastor to pray for this. Yes, Pastor Narciso to pray for this. Pastor, si kapaglaom Yvonne Bello, ato i-appeal sa pag-ampo. Daughter ni siya nila ni Mr. and Mrs. Eddie, no? Bello. And ang kini siya dunay stage 4 brain cancer, mga kapaglaom. And affected na ang iyahang mga mata. So, nakuha na ang iyahang vision, nawala ang iyahang vision. Atong iampo, no? Nga, unsa magani ang kabubuton sa Ginoo, or miracles that would happen, no? And, dito mangod ni siya sa laing dapit. Murag, dili sila kauban sa iyahang pamilya. So, atong i-appeal kini siya sa pag-ampo. And mga kapaglaom, another prayer nga gipadala ni Sender 3176. Atong ipa-pray ang members sa family nga dunay hilanat ug ubo. Sila ni Jeffrey Aguila, sila ni Alexandra Mejos og si Marivic Mejos nga nagsakit po sila karon, ubay-ubay gid ang nagsakit karon kapaglaom Joy. Usugid kayo siya karun. Doon na po'y gikan gani ni Sender 8898 nga para sa iyahang anak po ang prayer, no? Kay nag-positive siya sa COVID and naa siya dito sa laing lugar karun, naa siya sa Australia. So, atong i-appeal sa pag-ampo. Intervention po mga kapaglaom sa Ginoo para sa healing kang, if I understand this correctly, kang Vanji Adil, no, ang atong ipapray. And ato pong idala sa pag-ampo ang condition, wala na mention diri kung kinsa ni siya, no? But ang iyang condition kay naa sa vision, nag-impair na ang vision because of diabetes. So, upirahanan and kinala na to i-appeal ang iyahang or rather na operahan na but ang iyahang healing ang recovery niya para ni Ana. Lastly, there is a list na ko si Sender 5516 yung paghangyo i-appeal sa pag-ampo nga maayo ang iyahang sakit, nag-suffer siya og nerve tumor. Medyo kuan siya, no? Medyo critical. Spinal cord. Sa iyang spinal cord pagyod. So, ato ka nang idala sa pag-ampo nga unta mabalik
lang sa pag sa normal o iyang pag-handle. So, akong hangyoon si Pastor Narciso to please lead us in prayer. Okay, so let's pray. Gracious Father, which art in heaven, we come to you this morning. We would like to appreciate your goodness. And thank you so much for the time that we have spent together at this moment in praying. Oh God, we have a very special request from you first and foremost. Brother Joab Famignano, who is now in the hospital in Romblon Provincial Hospital in Ujungan. May thou be with him, O God. He is positive in swab test. But I believe that you are a God who knows what is best for him. Amen. Secondly, we are praying for Sister Yvonne Bilio. She has a stage of stage 4 brain cancer, but we fully believe that you are our great doctor throughout the universe. Amen. Please visit her, O God, and so that she can experience a complete healing from her cancer. And also, this morning we are praying for Sister Lourdes Ubias, ngagikan pa sa Bungabong Oriental Mindoro, kung unsa man ang iya ang mga problema sa kinabuhi, amugi dol diha kanimo, imo siya tabangan. And also we are praying for Brother Jeffrey Aguila, Sister Alexandria Mijos, Sister Marivic Mijos, nga ikaw gihapon magatabang kanila. Nagakinabuhi kami sa presenteng sitwasyon nga daghan kaayo ang mga problema, ilabi na gayod sa mga sakit. But we trust to you because you are a powerful God to solve those problems that your people have experienced. Amen. This morning also, O God, we are praying for Sister Claire Adlaon nga na siya dito karon sa Australia, nagpositibo sa gihapon. Apan kami nagatuo diha sa imong agahom. Ikaw magabisita kaniya, ikaw magaayo kaniya. Aron nga mabat siya ganya, makaplagan niya ang imo dako nga pakigugma. Wala gayud imposible kanimo o Dios, kay ikaw makagagahom sang tanan. And also we are praying for the intervention of God, God's healing sa kay brother o sister Vanji Adil nga namon siya'y problema sa iya kinabuhi. O Dios, kami nagatuo gayod pinaagi sa imo ikasarang sa pag-ayo sa tanan nga mga balatian. Wala kami sang madangpan dinhi sa kalibutan kundi ikaw nga mao ang pinaka maayo nga manog ayo sa mga sakit nga nag-abot dinhi sa kalibutan, hilabi na gayod sa imo mga katauhan. And also this morning we are praying for one of our viewers, Brother Tony Cadiz, nga na siya'y problema sa iya kinabuhi, nga dulom na kaayo ang iya pagtanaw. Pero kami nagatuo sa gihapon nga ikaw magatabang kaniya. Walay imposible kanimo o Dios. O sa katapusan sa amo pag-ampo karong buntaga, ang amo pangabay diha kanimo o Dios, ikaw magatabang sa usa ka viewer sa gihapon nga dili na mo ma-mention niya pangalan, pero aduna siya'y nerve tumor or spinal cord nga problema siya kinabuhi. Ikaw naka sayod kaniya, ikaw gyud ang amo paglaom nga kining amo pag-ampo, imo pagatubagon ug ang tanan nga mo gi-mention nga mga ngalan makabaton sang total healing. Daghang salamat o Dios nga ikaw magatubag kining amo pinasahi nga pangabay karong buntaga.
o sa tanan nga mga kaigsuunan, mga kauturan nga naka-experyensya sa mga sakit, amo sila tanan ginadangop diha kanimo. Amen. Salamat o Diyos nga ikaw magatubag sa amo pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga mo maluluwas. Amen. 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 Right, thank you, okay. Pastor, for that prayer, and mga kapaglaong for sending your prayer request as well. And so karong takna kapaglaong Joy, no, atong tagaag pagtagad na pud ang atoang discussion nga giuluhan og traveling essentials. Ngano kaha nga maghisgot ang mga kapaglaong og traveling essentials nga wala man kay biyahe nagkahitabo karong kapaglaong Joy, no, and kapaglaong Pastor. Yes. But kining pag-travel mga kapaglaom, dili ni siya dinhi sa atoang dili ni siya sa kalibutan, apan ang kaning travel nga atong pagahisgutan, travel towards heaven. Mm-hmm. So, atong quote of the day nagaingon mga kapaglaom, get ready, get ready, get ready. Ye must have a greater preparation than ye now have. Sacrifice all to God. Lay upon his altar self, property, and all, a living sacrifice, it will take all to enter glory. Mabasa na nato sa Early Writings, page 66, by Sister Ellen G. White. Mm-hmm. No? Kapaglaom, Joy? Yes, and mga kapaglaom, talking about this kapaglaom, Renan, traveling essentials, kung mag-travel ta mga kapaglaom, unsa man ang atong ginadala, no? Usually kanang pinaka-importante gid, Pastor, and I would say there are two things nga ato jud ginadala nga murag importante gid kaayo para nato. That is, first one, ang atong apparels, ang atong mga sinina. Kilahanglan gyud na kay Pastor, no, siguro sa mga lalaki gamay ra yung ginadala, mga babae ubay-ubay. But we need apparels, and the next one that we need to bring are the toiletries, no, atong mga importante nga panglimpyo, panghinlo sa lawas. Mm. But let us talk about these things in the spiritual way. Yes. So Pastor, unsa man kaya aning girepresentahan sa apparel kung mag-travel ta? Kung sa ato ang physical nga travels, we need mga sanina, mga kapaglaom. Mm-hmm. How about sa atong spirituhanon nga pag-travel, Pastor, because we are traveling towards heaven, as a song, as the song says, Pastor, no? Yes. Traveling towards heaven. So Pastor, what does this apparel represents ato ang pagkinabuhi o pag-travel spiritually? Okay, so kanang buntaga ako i-share din ang pipila ka mga biblical perspective mahitungod sa giingon diri sa Matthew chapter 22. Mm-hmm. Kini mahitungod sa parable. Mm-hmm. And I'll be basing from Ellen G. White, Great Controversy, page 428. It says here, in the parable of Matthew 22, the same figure of the marriage is introduced, and the investigative judgment is clearly represented as taking place before the marriage. Mm-hmm. So he who is found wanting is cast out, but all upon examination are seen to have the wedding garment on, are accepted of God and accounted worthy of a share in his kingdom, mm-hmm, and a seat upon his throne. So this work of examination of character, of determining or are prepared for the kingdom of God, is that of the investigative judgment, the closing of work in the sanctuary above. So ang point nga gusto na ko ipasabot o i-share karong buntaga, nga dapat ang mga katawhan sa Ginoo na siya'y preparasyon, na ay pag-andam sa ato mga kaugalingon, kay kini nga istorya nag-remind ka nato nga ang Dios gusto ka nato nga maandam ta sa ato mga kaugalingon, mm-hmm, no, sa ato sanina nga nagarepresentar sa ato pagbaton sa Ginoo. Mm-hmm. How, what kind of people are we, you know, sa presente nga pagkinabuhi, busa mga kapaglaom, mga viewers nagapaminaw karon, dako kini siya nga pahimangno sa Ginoo sa matag usa ka nato, that we should be ready sa ato mga preparasyon sa ato kinabuhi, mm-hmm, because Christ will be coming. Di ta mahulaw sa pag-abot sa Ginoo nga kita andam, mm-hmm, no, ang ato bugos o kontinibo, mm-hmm, ka kinabuhi. Yes. At kapaglaom, Joy, and kapaglaom, Brother Inan. Amen. Okay. So thank you. Thank you, Pastor. And, talking about that parable, no, nga gi-mention ni Pastor, mga kapaglaom,
And katong na-mention yun nga wedding garment, Pastor, yeah. Because part of that parable, mga kapaglaom, naa dito nakasulod sa maong invitation ni Jesus, yes. Ay sa maong hari, na nakasulod dito, Pastor, nga wala siya nakasuot, mga kapaglaom, og sanina nga pang wedding. Yes. No, and naa siya sulod sa wedding, but yes. Wala siya nakasuot og pang wedding nga sanina. And the head or the governor, the king, asked nga, nung wala man kagasuot ani. Mm-hmm. And he did not, God knew and the king knew nga dili siya nabilong dito kaya wala siya nisuot adto. Mm-hmm. And actually, as we read sa gibasa ni Pastor, that wedding garment represents the character of Jesus Christ, okay. Or the righteousness of Jesus Christ. Like, nag-profesta nga nagsunod ta ni Jesus, nag-profesta nga nagpaabot ta nga mubalik siya, nag-profesta that we are traveling towards heaven. However, God wants us to put on the character of Christ when we accepted that invitation. Mm-hmm. Because mga kapaglaob, we cannot enter heaven, we cannot join, we cannot be there in that wedding when Jesus will receive His kingdom finally with us when we do not have the righteousness of Jesus Christ. Kapunya, kapaglaom, Joy, ako, dugang ano kapaglaom. Yes, Pastor. Yes, Pastor. So a banquet has been prepared for us, so the Lord has spread before us the treasures of His word, mm-hmm. But we must not come to the repast cloth in the citizen's dress. Mm-hmm. We must have on the white robe of Christ's righteousness, which has been prepared for all the guests. Mm-hmm. So kanindot nga ato na paminawan in line sa gisulti ni kapaglaom, Joy. I hope that everybody can understand sa amo nga gi-share sa inyo karong buntaga mahitungod sa chapter 22 sa Matthew. Mm-hmm. Salamat kapaglaom, Joy. Yes, thank you, Pastor. Sab kapaglaom, Pastor Narcis. I think you have something also to share with this kapaglaom, Renan, about the importance of having the character or the righteousness of Jesus Christ. After all, it is not our character, yes. No? Nga atong dadon dito. Mm-hmm. That must be the character pattern after the character of Jesus Christ. Ang sanina nga atong gikinahanglan, kapaglaom, Renan. Yes. It reminds me, mga kapaglaom, kanibitawang when we go to, let's say, a job interview, mm-hmm. We want that the interviewer will be impressed. So we dress well, you know, we try to talk in a manner that is acceptable in the corporate world. Or, you know, we try to show something, mm-hmm. that would attract the employer to hire you, mm-hmm. right? Yeah. And some of their impressions are based on how you look like. Yes. We can't help it. Human beings look at, mm-hmm. you know, what you're wearing, how you talk, no? And anything that is physical. But then, towards heavenly journey, no? Importante nga, dili lang man good, intended for one person, mm-hmm. or individually nga kanang atua ra gyud ang kaluwasan, we also want to share it with others. Yes. And we won't be able to share that salvation if dili na siya makita sa atua. Mm-hmm. No? If we are not wearing that robe of righteousness nga ihatag sa Ginoo, and if we don't accept that, then dili na makita sa uban. Mm-hmm. And we are depriving ourselves of that salvation. And kung kinsa pa unta ito ang possible nga makakuyong pod sa atua, mm-hmm. right? Yes, thank you so much kapaglaom, Ren. And talking of that, no, kanang makakwestiyon pod ta, yes, we need the character of Christ. We need His righteousness, but unsaon nato na pag-obtain, mga mm-hmm. kapaglaom? Because we don't need nato na, but halimbawa natin nakitaan nga sanina, need nato dadon, but unsaon nato pag-obtain? We need to buy the clothes, mm-hmm. di ba? Yes. And the dress, kung ganahan ta anak, kailangan na nato paliton. Mm-hmm. And now the question is, unsaon nato pagkabot sa character ni Jesus Christ? Mga kapaglaom, it is freely given to us when we ask for it. Yes. Even He said, whoever will ask for the Holy Spirit, who has the character of Jesus Christ, that Holy Spirit will be given to us. The Holy Spirit will be given in answer to our petition. So we need to ask for it daily, mga kapaglaom. Yeah. If we can see sa ato ang kasing-kasing, ginuuna ko nakitaan nga maisugon pa kaayo ko, dali kay ko masuko. Mm-hmm. Pag yun ni mo'y character ni Jesus. Mm-hmm. So we need to ask for it and pray for it. Kinuutabangi ko. Every day we need to plead that the Lord will change us. We'll change our character and we'll make it like the character of Christ. And then this will lead us
to the next nato nga, di ba ganiha, apparel. Mm-hmm. And this will lead us to the next one, no, nga atong gikinahanglan when we travel, that is, that represents, no, the, you mentioned in hinga word, the toiletries or the things that we need to cleanse us. And this relates, no, dili man nato makompare in ana ang si Jesus Christ, mm-hmm. but in that, ma-share nato nga need nato og mga butang nga makalimpyo nato. But spiritually, this is not just a thing, but this is something very precious nga gihatag ni Jesus sa atoa. Who do we need, Pastor? No, we talked about Jesus Christ and His character, but who do we really need within us para nga makahimo ta nga malimpyuhan ang atong kinabuhi as we travel along this journey? Correct. So, Pastor. So, thank you so much for that very objective information or informative information concerning those things that we are preparing while traveling. Mm-hmm. And of course, God is a God of order. We should be ready enough. Mm-hmm. No, sa ato tagsa ka mga kinabuhi, kay kini sa pagkakaroon, nagapuntarya ang maong parabola nga dili kita makumpiyansa sa ato kagalingon. Yes, that's true. So let us come to Jesus. Amen. Because Jesus does something sa ato kinabuhi, mm-hmm. na kita mahimo nga maka-experience nga very close nga relationship nowadays. Mm-hmm. So thank you so much kapag lang tayo. Amen. Praise God. I think nindot ka ang gi-mention ni Pastor to come to Jesus Christ. Mm-hmm. How does coming to Jesus Christ relate kapag laom renan sa ato ausab nga paghinlo sa kinabuhi nato? Number one, kapag laom, Joy, mga kapag laom, no? Dili manggod ta malimpyuhan if we don't start with a willing heart para nga malimpyuhan ta. That's true. No? So that means, na-mention ni Muganiha, no? Salvation is freely given. Mm-hmm. But mura na good na siya kendi ihatag sa imuha. Mm-hmm. If you don't accept it, dili po na maimuha. Mm-hmm. Right? So same goes as our salvation ba, ano? Nga, if we don't accept that, unahon gyud nato og accept that ang Ginoo gyud ang atoang manluluwas. And then by trying to have a relationship, a strong relationship with our God, no, reading His scriptures and all, mm-hmm. diha pa manggud nato ma-manifest. That's true. Ang iyang character sad. And though if we refuse, no, all of these things, dili man po ta malimpyuhan, mm-hmm. dili man mamugos ang Ginoo sa atoa. Mm-hmm. Yes. And yeah, I was thinking of this, baka paglaom rin, and just a cup mga kapaglaom, no, to end our discussion this time. Because as we mentioned, the first one is the apparel that represents the character of Christ. And the second one is these things that we need to cleanse us and that represents Christ within us. Mm-hmm. So mga kapaglaom, but God or Christ cannot dwell within us if our cup is full. Halimbawa, if I want this cup to be filled with water, kinahanglan niya puno ni siya og bato, kinahanglan gyud ako i-remove ang mga bato para ma-full ang ako ang pure gyud siya nga water. But if napagani ni mga bato din, di gyud na mapuno sa water. So we need to remove things from us first, mga kapaglaom, that Jesus Christ may come in. So maka-ask na karon, unsa man kaha ang nasa atong mga kinabuhi nga nagapugong pa nga ma-full ta ni Jesus Christ? Or are there things niya itong ginahold pa karon nga worldly nga di pa gyud makasulod si Jesus Christ kay puno pa ta ani mga butanga? Then let us come to Him and ask Him to remove this thing so that He can dwell within us, mga kapaglaom. And there is this question. Suppose that today, Christ should appear in the clouds of heaven. Who would be ready to meet Him? The answer is yours and the answer is mine, mga kapaglaom. And thank you so much, mga kapaglaom, for joining us in this discussion. We will be right back again after this musical rendition. Hinaot makahatag kinig inspirasyon sa atong matag kinabuhi. Amen. At doon ang papakoy, kaya
Welcome back to Let's Pray Pilipinas, mga kapaglaom. This is a place where you don't have to pray alone. And remember, mga kapaglaom, that consistent prayer equals to consistent connection to our God. And so this time, mga kapaglaom, we will be bringing again our prayer request before the throne of God. Niining, I think this is the third nato, no? Madala nato ang mga pag-ampo ngadto sa trono sa atong Dios. And kapaglaom ren, ato ihatag nimong panahon sa pagbasa niini. Yes, kapaglaom join, mga kapaglaom, I hope ready gihapon ang inyohang mga prayer books o inyohang mga ball pen para matabangan ko ninyo o gasuwat niini. And inyo pong matimanan kung unsa ato ang pag-aampuan. No? So, atong pag-asugdan gikan ni Sender 3239 ang usaka inahan, no? Magpaampo para sa iyahang anak na si Shane Mar Saldivar. Mm-hmm. Mga kapaglaom, maglisod siyang pangihi tungod sa iyahang UTI. Atong iampo nga maulian na siya. Mm-hmm. And kini pong gipadala ni Sender 7830. Magpaampo si kapaglaom para sa iyahang mga kaparintihan, no? Nga medyo nagbakasyon ko, no, sa pag-alagad. Mm-hmm, mm-hmm. So nag-vacation leave sila, mga kapaglaom, atong iampo nga mahuman ang ilahang vacation leave ug mga balik na sila sa pag-alagad dinha sa Ginoo, no? Gikan kini sa kang tita Gina nila nga concern, mm-hmm, nga usa ka iyaan. No? Mm-hmm. And gikan po sa ato ang Sender 6050, magpatabang siya pag-ampo, mga kapaglaom, nga makatulog siya and maulian na siya sa iyahang sakit, nga manormal na ang iyahang, yes, blood pressure.
No, atong i-appeal po sa pag-ampo ang gipadala ni sender 0525. Magpa-appeal siya pag-ampo para sa iyang anak nga si Rolly Hiyasa for healing and recovery. Wala gi-specify kung unsay condition niya. However, nasayod ang Ginoo no kung unsa gyud ang iyang condition. Sa ato kanang ipag-iampo. Gikan po ni Kapaglaom Virgie Ibanez, atong iampo si Kapaglaom Cindy Con, no? Dili ko sure saon pag-pronounce sa iyang last name, but si Kapaglaom Cindy nga dunay cancer. Dili maayo ang iyang pagpaminaw, no? Karon. Now lastly, diri sa akong list, Kapaglaom or sender 8512, atong i-appeal sa pag-ampo si Brother Romeo Capasso, no, nag-craniotomy ang sa iyang frontal lobe. Oh, medyo sensitive ning operation kapag down joint kasi it's a brain operation. Murag ni hubag na pud balik ang iyang operasyon. So naa siya sa hospital karon and atong iampo kaon ta mamaayo lang kini. So mga Kapaglaom, at this time akong hangyoon si Kapaglaom Joy to please lead us in prayer. Mga Kapaglaom, we are inviting you to pray with us. Let us pray. Balaan og mahigugmaon namo nga Dios, samahan daghan kayong salamat Ginoo sa imuhang pag-imbitar ka namo sa pagduol diha kanimo aron pagdala nining among mga paghangyo. Salamat kayo Amahan nga dinha sa imong trono sa grasya. Ikaw Ginoong Dios malipayon nga makadungog nga kami magahangyo dinha sa imong atubangan pinaagi sa righteousness sa pagkamatarong ni Ginoong Hesus. Amahan, among ginadala diha kanimo ang among Kapaglaom si Shane Mar Saldivar sa iya Ginoong nga balatian karon. Nasayod ka Ginoong Dios sa sakit nga iyang ginadala and nasayod sab ka Ginoo sa iya hangahandom sa kaayuhan palihog Amahan. Tanduga siya og hatagi siya kaayuhan aron kini maghatag og himaya kanimo. Amahan, among usab ginadala diha kanimo Ginoong Dios ang pag-ampo hangyo ni Kapaglaom or ni Tita Gina alang sa iyahang mga kahinablusan, iyahang mga pag-umangkon, kapayintihan, Ginoo nga ni bakasyon sa ilahang pag-alagad, palihog Amahan, tanduga sila, pabalika palihog sila Ginoong Dios dinha sa imong dalan, sa imong kamatuoran, sa dili pa ulahi ang tanan. We also pray Amahan alang sa among Kapaglaom Ginoong Dios nga dili siya makatulog tungod sa sakit sa iyang ulo, ug sa iya usab nga high blood pressure, we pray Ginoong Dios nga mabalik na ang normal niya nga kondisyon sa lawas. Palihog tanduga siya Amahan ug hatagi siya og kahumpayan sa iyang ginabati karon nga sakit. Balaan nga Dios amo usab ginadala diha kanimo Amahan si Kapaglaom Rolly Hiyasa alang sa iyang balatian usab wala man minasayod unsa kini apan mas ikaw Ginoo mas nasayod niining tanan og matag detalye imo pang nakit-an busa man among ginahangyo nga ikaw palihog Ginoong Dios magahatag kanag kaayuhan ipadala palihog ang comfort Ginoo og ang relief kung unsa man ang sakit nga iyang nga ginabati karon sa iyang alawas. We also pray Amahan alang sa among Kapaglaom Cindy nga naa siya Ginoo balatian nga cancer. Lord palihog hatagi siya paglaom sa kinabuhi. Hatagi siya Ginoong Dios og kalipay sa kinabuhi. Luyo pa Ginoo sa iyang ginaatubang og labaw sa tanan among gihangyo kanimo nga liguno nimo ang iyang pagtuo nga ikaw iyang makaplagan luyo pa sa iyang mga ginaatubang karon. Og Amahan among ginadala usab diha kanimo Ginoong Dios ang among Kapaglaom si Brother Romeo Capasso Amahan. Ginoo na operahan siya apan ibalik og tubo ang hubag Ginoo sa iyang operation. Lord, ikaw Ginoong Dios ang tag-iya sa among kinabuhi og ikaw Amahan adunay pagtagad sa matag nerve sa among alawa, sa matag cell Ginoo nga naa dinha og among gihangyo Ginoo nga pinaagi sa imong gahom og sa imong gugma. Ikaw palihog Amahan maghatag kinag kahumpayan og kaayuhan pinaagi sa imong gahom og maghatag kag paglaom sa iyang pamilya nga moy nagatiman usab kaniya karon. Salamat kayo Amahan nga ikaw nagapamati. Salamat kayo nga ikaw nagatubag sa among mga pag-ampo. Kaya amo kining gitugyan diha sa imong mga trono pinaagi lamang sa takos nga ngalan ni Ginoong Hesus nga among personal nga manluluwas. Amen. Amen. Daghang salamat Kapaglaom Joy.
sa pag-lead sa prayer. It's always a blessing to pray. Amen. Praise God, praise God. Praise God. And so, we come to the last batch. Ito ang mga prayer requests sa Kapaglaom Joy. Yes. And ako kang hangyoon to please read those prayer requests. Yeah, sure. Thank you, Kapaglaom Renan. And no, mga Kapaglaom, we have here the remaining prayer requests nga ito ang na-receive. As except lang kung naate mga nadugang pwede pa nato maapas karon gikan sa live. So yes, we have from Pastor Narciso, no, naate madugang karon. We have here from sender 2339, iyang agipa include og praise si Joshua Taylor alang sa iyang recovery kay murag 4 days na, pastor. Okay. Nga nagabalatian siya nining atong pandemic problem karon sa kalibutan, no. And we also have from sender 6422 from Ann Butuan, I think. Iyahang gagi pa-pray Kapaglaom Pastor ang iyang pag-umalabot nga pagpanganak kay ika 40 weeks na niya. And iyahang nga prayer nga sana wala lay kakulian. O sana normal lang pud ang baby, Pastor. No, okay. Walay diferensya. Prayer yun sa mata ginikanan. And yes, we will be praying with you ni Kapaglaom Ann. And usab Kapaglaom Pastor na pwede siya gipa-pray pa appeal ang iyahang bana nga magpursige usab sa pag sa siguro changes in life and for the betterment para sa ilahang family. And we also have from sender 1535 iyahang gipa pray gikan kinika sa Iloilo, iyang gipa-pray ang iyang uncle nga si Joel Rojas nga naay ginabati karon nga heart disease. And Pastor, I also would like to ask you to continually pray for baby Josiah Sumagang and baby Emmanuel. Puro ni sila na ay mga heart Josiah problems. Josiah Sumagang and Emmanuel, baby Emmanuel, na sila mga problema sa heart. So we will continue praying for them alang ni ining ang mga kabatanan. Pastor, I think you also have a list sa mga dugang nga prayers and Pastor will be including this sa iyahang pag-ampo karon. So mga Kapaglaom, we are inviting you once again to bring these petitions diha sa trono sa Ginoo, sa trono sa atong mga higugmaon nga Dios. Kaoban ni Kapaglaom Pastor Narciso. Okay, so mag-ampo ta mga Kapaglaom. Dakila at mapagpala po naming Ama sa umaga pong ito. Kami po ay nagpapasalamat sa inyo. Ang aming po mga viewers na nanggaling pa po sa Kumba, Batangas ay nag-request na magkaroon ng special prayer para po sa kanila. Marami po mga kapatid ang nakaranas ng mga sakit. Kaya kami po ay naniniwala sa inyo pong kapangyarihan. Amen. Na kayo po ay tutulong sa aming mga kapatid doon sa Batangas. Dakilang Diyos, huwag mo silang pabayaan. Sila po ay inyo pong tagasunod at mananampalataya sa inyo. Kaya sa umaga pong ito, amin pong nilalapit ang kanilang mga pangalan sa inyo at kayo pong nakakaalam, huwag mo silang pabayaan. Alam po namin na kayo po ang pinakadakilang doktor sa buong sanlibutan. Kaya dakilang Diyos, ang aming pong dalangin sa umagang ito ay inyo pong sasagutin at mabigyan ng pansin ang mga katugunan ng aming pong mga kapatid doon sa Kumba, Batangas. O sa karong buntaga, o Diyos, kami nagapadayon sa pag-ampo sa kay Brother Joshua, Kapaglaom Joshua Taylor, na siya'y sakit o gusto niya nga maka angkon o kumakabaton sang full recovery sa iyang sakit. Busa kami nagahiwusa sa pag-ampo diha kanimo. Nga imo siyang tabangan aron sa lalo madali nga mga panahon siya mag-aayo sa iyang balatian. Og sa kay-an aduna siya dako nga lulan sa iyang pagbuntis sa iyang pagpanganak. Og pila na ka mga weeks ang nahitabo. Kami nagalaom og nagatuo diha kanimo nga ikaw magatabang gayud kaniya. Amen. Nga walay mga problema nga maeksperyensyahan sa iyang pag-anak. Ug usab amo giampo ang iyang bana nga imo siya tabangan nga siya makatalupangod diha sa imo pagpanawag
nga mubalik na gayod sa pagsimba diha kanimo. Nasayod kami o Dios nga dili sayon pero naa kay mga saad kaniya nga kining bana ni kapaglaoman mubalik na sa pag-alagad diha kanimo. O kining pamilya nga among gidala kanimo mahimo nga panalangin sa mga katawhan nga kung sa diin sila nagapuyo. O usab amogi dala sa pag-ampo ang usana mo ka kapaglaom or igsoon sa pag-alagad, Brother Joel Rojas, nga doon na siya'y sakit sa iyang kasing-kasing o tagipusoon. O Diyos, kadtuwi siya, bisitahi siya sa iya panimalay. Kag kami nagatingob sa pagpangamuyo karon nga aga nga siya mag-aayo nagid sa iya nga sakit. Wala sa imposible sa imo. O sa pinasahi karong buntaga, amo po ginadala si Baby Josiah Sumagang o Baby Emmanuel nga doon na sila yung mga sakit sa ila kasing-kasing. O kini mga bata pa o Diyos, tabahangi sila. O nagalaom kami tungod sa imo gahom sa pag-ayo sa tanan ng mga balatian kay kina imugi pakita nga samtang dinhi pa ikaw sa kalibutan ang tanan ng mga may sakit nga nagaduhol diya kanimo imo pagatabangan. O karong buntaga o Diyos, naga hiliwo sa kami sab sa pag-ampo nga kining amo mga request diha kanimo imo pagatubagon. Daghang salamat o Diyos nga ikaw magatubag sa amo pag-ampo karong buntaga o pasayloha kami sa amo mga sala kini tanan amo gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. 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 Praise God. Thank you so much, Kapaglaom Pastor. And we are so happy to be praying with you, mga Kapaglaom. Also, gusto na pasalamatan ang tanan nato nga mga viewers karon nga nakikauban ka nato gikan sa tanan kung asa man mo, Jesus Channel 37, sa inyo haman nga Facebook Live or sa YouTube. We thank you for joining us in this prayer ministry. And thank you also sa inyo nga pag-ampo o bana mo para sa mga nagapadala ni Ined. If naaman tay mga prayers nga inyong nasend nga wala nato na mention dinhi, please still be hopeful that we have our prayer partners nagalista nining tanan, and these are all still brought before God in prayer. So mga kapaglaom, I think we now have to say goodbye for now sa inyong tanan, and we pray that you will have a blessed Sabbath day today. Let your imagination picture the home of the saved, and remember that it will be more glorious than your brightest imagination can portray. This has been your Kapaglaom Joy of Hope Channel Cebu, inviting you to rest upon the Lord and wait patiently for Him. Yes, amen. And mga kapaglaom, we must prepare our trip heavenward now. Not later, but now. This has been your Kapaglaom Renan of Hope Channel Cebu, saying, cast your burden on the Lord and He will sustain you. He will never suffer the righteous to be moved. Indeed, so we encourage you to start packing those spiritual traveling essentials. This has been your Kapaglaom Pastor Narciso, saying, let's pray without ceasing. Kami ang inyong kaabag sa pag-ampo, dinhi lang sa Let's pray Pilipinas, where you don't have to pray alone.